Iningatak na akong ipaabot ang mga pagtimbaya kaninyo nga nagasunod ni ining maong manimbahon. Kung asa man kamo karon sa inyong panimalay o sa laing dapit gawas sa Pilipinas, amo kamong gi-welcome sa atong pagsimba karon o sa atong pagpangandam, sa atong pagsimba, atong pamation ang unang huni. Ihatag ngadto sa Ginoo ang pasidungog nga angay kaniya. Pagdala kamo og halad sa iyang pag-adto, sa inyong pag-adto sa iyang templo. Simbahan ninyo siya sa iyang balaang presensya. Tahuran ninyo siya, kamong mga katawhan sa tibuok kalibutan. Ingnan ninyo ang mga nasod. Naghari ang Ginoo. Gipahimutang niya nga lig-on ang kalibutan o dili kini mataro. Pagkatay kong Panginoon, upawitan sa tanan, pagsimbahon ka Ginoo, sa mga binuhat mo, pasalamat
sa kalipay magadaig kanimo karon, O Dios. Magpadayon sa gihapon, pagsangyaw sa gugma mo. Paghimpiton mo, Ginoo, alang sa himaya mo. Magpabilin sa kalipay, pagadaygon ka, O Dios. Mag-angkot ka. Amahan nga langit mo, Lord, daghang salamat ninyo taknaa. Salamat o Diyos sa imong dakong gugma, sa matag usa ka nang Ginoo. Lord, daghang salamat sa mga adlaw na nagalabay sa among kinabuhi, na wala ikaw magapulong pag-atiman ka namong Ginoo. Salamat o Diyos sa kahimsog sa among mahal nga paglawas. Salamat sa tanang panalangin, proteksyon sa matag adlaw na kami o Diyos nagalakaw. Bisan pa man sa tagsa namo ka Panginoon. Anaay ka o Diyos nagauban ka namo. Salamat Ginoo. Bisan pa man usahay anaay mga trials sa among kinabuhi. Apan Lord, daghang salamat nga daghan yun ang kalipay nga imong gihatag kanamo kaysa kasakit. Dalaygon ikaw o Diyos. Kanunay. Lord, padayon ikaw magpanalangin sa matag usa kanamo. Aniya kami Ginoo. Karon o Diyos dinhi sa simbahan, ug imong mangadto sa tag sa panimalay. Padayon ikaw Lord, magauban gyud kanunay kanamo. Ihatag pa ang dugang kaalam namo Ginoo ug kahimsog ug sa tanang proteksyon o Diyos, sa tanang minuto sa among kinabuhi, ikaw mag-auban ka namin Ginoo. Kay wala man mi mahimo Lord kung kami lang sa among kaugalingon. Salamat Ginoo. Ug ikaw nagatudlo sa mga pag-ampo nga nagaingon. Ama namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay. Inunua luwasa kami sa daotan. Ang basihan sa atong pagpamalandong ini nga kabuntagon makita sa mga sulat diha sa Buhat kapitulo 9 bersikulo 31. Kini gikuha sa Maayong Balita nga version. Ang pulong nag-ingon, busa ang simbahan sa tibuok Judea ug sa Galilea ug sa Samaria nakabaton gayud og kalinaw ug nalig-on. Sa nagkinabuhi sila nga mahadlokon sa Ginoo ug tinabangan sa Espiritu Santo, midaghan ang sakop sa simbahan. Kini ang pulong humana gipanalangin. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit like a dove will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Oh, come and sing this song with gladness as your hearts are filled with joy. Lift your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness. Give Him all your years of pain.
you'll enter into life in Jesus' name. Jesus, oh Jesus, come and fill your lives. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit like a dove will descend upon your life and make you whole. Will descend upon your life and make you whole. Mayong buntag, nini nga adlaw ang atong pagpamalandong giuluhan na dasig pinaagi sa balaang espiritu. Usahay lisod kaayo ang kinabuhi. Di makaingon kita, grabe kalisod sa kinabuhi karon. Uhaon niya ang tanan mo nga kusog ug buot niya nga muundang kana. Apan miabot ang balaang espiritu sama sa hangin naghatag kanimo sa pagdasig kinahanglan nga mopadayon. Dihan sa buhat, di makita nato kini nga bersikulo, ang simbahan nagapadayon bisan sa malisod nga panahon. Human si Esteban nahimo nga martir tungod sa iyang pagtuo. Diha sa mga buhat, Kapitulo 7, atong mabasa nga ang dako nga paglutos mibuak sa simbahan sa Jerusalem. Tungod niini, nagakatibulaag ang mga apostoles sa Judea ug sa Samaria. Makita niyo siya sa buhat, Kapitulo 8, versikulo 1. Kini nga paglutos, midagan ug taas-taas nga panahon. Apan karon, ang simbahan nakabaton na sa kalinaw ug kalig-on tinabangan sa balaang espiritu. Matod pa sa atong tema, na dasig pinaagi sa balaang espiritu. Unsa man ang buot nga ipasabot sa nadasig pinaagi sa balaang espiritu? Giunsa man kita pagdasig sa balaang espiritu? Unsa man ang resulta niini? Una, ang ayan nga atong masayran nga ang balaang espiritu usa ka persona o person. Dili siya usa ka puwersa o influensya nga gidala sa Dios dinhi sa kalibutan. Usa siya ka persona. Ang Diyos usa lamang apan may tulo ka persona. Diyos Amahan, Diyos Anak, ug Diyos Espiritu. Atong ma-relate ang pulong persona nga may lawas. Tingali tungod kay ang person adunay lawas. Ang balaang espiritu wala siya'y lawas. Posible mao ni usahay maghatag og kalisod sa pagsabot sa pipila tungod niining persona sa balaang espiritu. Apan ang Diyos Amahan wala usab lawas. Ang Biblia nagsugilon nga ang Diyos Espiritu dili unod. Dili lawas. Si Jesus wala usab lawas. Niadtong gipanganak na siya dinhi sa kalibutan, ingon nga tawo, diha may lawas na siya. Ang Diyos Espiritu apan persona gihapon siya. Gani tulo ka persona, Amahan, Anak, ug Espiritu. Importante kini kung maghuna-huna kita mahitungod sa pagdasig sa balaang espiritu. Adunay daghan nga kalainan sa pagkadasig pinaagi sa persona ug nadasig pinaagi sa dili persona. Pananglitan, pwede ta nga madasig sa circumstansya. Pwede kita madasig pinaagi sa atong gibasa o nakita.
Bisan sa maayong nga panahon, like init kaayo, gilaay ka, pero sa dahang miabot ang hangin, nadasig ka. Tungod kay na-feel nimo nga manindot ang hangin. Apan may dako kana nga kalainan kung nadasig kita tungod sa laing persona. Kung ang usa ka tawo modasig kanimo, adunay gidala kini nga mas maayo. Ang pagdasig nga personal, mupabati ka nato og mas lalong tungod kay naay intensyon o naay relasyon. Si Jonathan, diha sa daang tugon, niadto kang David sa deserto sa dihang si David ni kagiw. Gitabangan kini niya nga makabaton sa kadasig, inubanan sa pasalig nga panalipdan siya sa Dios. 1 Samuel kapitulo 23 bersikulo 16. Si Barnabas, sa bagong tugon nga ang ipasabot or ang buot ipasabot sa iyahang pangalan, magdadasig, nagdasig sa simbahan sa Antioquia. Makita niyo sa mga buhat, kapitulo 11, versikulo 22 ngadto sa 26. Sa dihang ang balaang espiritu, magadasig kanimo, siya usa ka persona, adunay intensyon, ug anaay relasyon. Moabot siya kanimo ingon nga persona ug magdasig usab kanimo ingon nga persona. Ug kana usa ka maanindot nga ug makapadasig. Unsang buot nga ipasabot ni anang nadasig pinaagi sa balaang espiritu. Ang John or Juan kapitulo 14 bersikulo 16 ug 17 nang ingon, mangayo ako sa amahan ug hatagan kamo niya og laing magtatabang. Aron makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Verse 17. Siya mao ang espiritu sa kamatuoran. Ang kalibutan dili makahimo sa pagdawat kaniya kay dili man kini makakita o makaila kaniya kay nag-uban siya ug nagpuyo diha kaninyo. Ang pulong na dasig, nagpasabot usab og pag-agni o paghupay. Kini nagpasabot sa usa ka hulagway ni anang persona nga anaa kauban nimo aron mohatag og panabang, pagdasig ug kusog. Ang balaang espiritu anaa kauban nimo nga motabang. Kauban nimo ang balaang espiritu aron maghatag kanimo sa pagdasig sa panahon nga ikaw nasakitan. Siya tig pataliwala, maghuhupay. Kinaiya niya ang pagdasig ug pagtabang, paghatag ug paglaom. Sa Ebanghelyo ni Juan, kapitulo 14, bersikulo 16 sa atong gibasa, matud pa, ang magtatabang nga mao ang balaang espiritu, makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Ano naman daghan nga mga kalisod nga sa kasamtangan ato nga nasinati, gani ang pipila nag-antos pa, apan makalahutay kita. Ug malampasan nato kini. Kana tungod, wala kita nag-inusara. Nag-uban kanato ang panabang sa balaang espiritu. Ug mupadayon kita sa panaw ni ini nga kinabuhi, pinaagi sa mga pagdasig kanato sa balaang espiritu. Ang balaang espiritu nagpuyo diha kanimo. Magad pa sa verse 17 sa chapter 14 sa John, siya mao ang espiritu sa kamatuoran. Ang kalibutan dili makahimo sa pagdawat kaniya kay dili man kini makakita o makaila kaniya kay nag-uban o nagpuyo. Kay nag-uban siya o nagpuyo diha kaninyo. Igsuon, sa dihang gidawat nimo si Hesukristo, ingon nga personal nga manluluwas sa imong kinabuhi, ni anang higayuna miabot kanimo ang balaang espiritu. Ug sa diha nga anaa na siya kanimo, wala lamang siya mag-uban, kundili nagpuyo usab siya. Isa sa mga kahibulungan nga gisulti ni Jesus dinhi kanato. Sa dihang imong nailhan si Kristo, imo siyang nasinati, ang Dios anaa nagpuyo kanimo pinaagi sa balaang espiritu. Ang imong mga higala, ingon man ang imong pamilya, dili sa tanan nga panahon anaa kanimo
aron pagdasig sa panahon nga gikinahanglan kini. Ingon nga tawhanon, aduna kitay mga limitasyon or ingon nga tawo, dula tayong limitasyon. May mga panahon nga nagbulag kita tungod sa kalayon sa atong panahon karon. May mga panahon tungod nagbulag kita tungod sa kamatayon. Talagsaon ang atong panahon. Diha-diha lang na atay madunggan nga atong mga kaila, atong mga relative, mga kaubanan sa iglesia, mga magbubuhat nga miuna na kanato. Kini mga higayon nga nagpahibulag kanato, nagpahilayo kanato sa usab-usab. Usahay tungod sa emosyon na mga conflict o tungod niini walay mga pagsinabtanay. Usahay usab tungod sa atong mga kasaypanan, tungod sa atong mga kalakasan. Apan kay ikaw Kristohanon man, ang balaang espiritu kanunay anaa sa pagtabang o pagdasig kanimo. Walay lugar nga imong adtuan nga dili kaniya matabangan o dili siya makikuban kanimo. Tungod kay anaa siya, nagpuyo kanimo, naa siya kanunay nakakita sa matag kahimtang, sa matag sitwasyon sa imong kaugalingon. Apan di man nga kini nga pagdasig sa balaang espiritu alang lamang ni adtong midawat kang Kristo. Si Jesus mingon ang kalibutan dili makahimo sa pagdawat kaniya. Kay dili man kini makakita o makaila kaniya. Apan, kamo nakaila kaniya kay nag-uban siya o nagpuyo diha kaninyo. Ang balaang espiritu dili mo biyak kanimo. Diba usak ini ka makapadasig nga mensahe nga usahay ang tao moingon gibiyaan na siya sa tanan, pero sa dihang imong ma-recall, ma-remember nimo nga si Kristo imong gidawat, imong nga personal nga maluluwas imong kinabuhi, naa ang iyang espiritu nakikuban kanimo ug dili mahitabo nga mag-inusara ka kay naa siya nakikuban kanimo. Unsa ang buti pasabot sa nadasig sa balaang espiritu? Ang balaang espiritu nag-uban kanimo aron mutabang. Nagpuyo siya diha kanimo ug ang balaang espiritu dili mo biya kanimo. Atong balik-balikon aron di ka makalimot. Aron masabtan mo ang ingon sa John 14:16-17. Nakuha man nimo ang isulti niini nga bersikulo? Mangayo ako sa Amahan ug hatagan kamo niya og laing magtatabang aron makikuban kaninyo hangtod sa kahangturan. Giunsa ka pagdasig sa balaang espiritu? Ani ay 5 ka pamaagi sumala sa Biblia diin kita gidasig sa balaang espiritu sa dihang atong gibutang ang atong pagtuo kang Kristo. Una, gitudloan kaniya sa kamatuoran sa Dios. Siya nga inyong ikauban matud pa sa John 14:26 nga mao ang Espiritu Santo ipadala sa Amahan sa akong ngalan. Magtudlo o magpahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gisulti. Ang balaang espiritu nagtudlo kanato sa pulong sa Dios. So every time nga ma-open ka sa Bible, himuon nato kini nga pag-angkop. Balaang espiritu, tudloi ako sa imong pulong karon. So dili ta dire-diretso nga magbasa niini. Kay matud pa, dili nato masabtan ang sinulat nga gisulat sa gimanduan sa balaang espiritu kung wala kanato ang balaang espiritu. Ug tungod ana, every time nga mag-open ka sa Bible para mamalandong, mubasa sa mensahe, himuon nato kini nga pag-ampo nga ang balaang Espiritu Santo magtudlo kanato. Ang balaang Espiritu magdasig kanimo pinaagi sa pagtudlo kanimo sa kamatuoran sa Dios. Ikaduha, gihatag niya ang kalinaw sa Dios. John 14:27. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw nga dili sama sa ikahatag sa kalibutan. Ihatag ko kaninyo. Ayaw ka mo kabalaka ug ayaw ka mo kahadlok. Di ba ni makapadasig igsuon nga mensahe alang kanimo kung unsa man ang imong kasinatian karon? Siya mismo ningon, ayaw kabalaka, ayaw kahadlok. Unsa ka maanindot nga pag-encourage nga mga mensahe, mga pulong. Walay kalinaw sama sa kalinaw ni Kristo, makapahulay ug makapahupay. Yun sa kini ni Kristo pag bilin diha kanimo,
Gihatag niya diha kanimo ang balaang espiritu ug pinaagi kaniya nakabaton kita sa kanila. Ikatulo, gipuno kaniya sa gugma sa Dios. Ang ingon sa Roma 5:5, dili gayud kita pakyason ni ining paglauma kay gibubo man sa Dios ang iyang gugma sulod sa atong mga kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo nga gasa sa Dios kanato. Sa madagayaon gayon, pinaagi sa balaang espiritu, gipuno ang imong kasing-kasing sa gugma sa Dios. Ikaw pa, gihatagan kita niya sa kasiguruhan nga ang Dios imong amahan. Roma, Kapitulo 8, versikulo 15 hangtod sa 17. Kaya ang espiritu nga gihatag sa Dios kaninyo, dili mag-ulipon aron kamo mahadlok. Ang maong espiritu maghimo hinuon kaninyo nga mga anak sa Dios. Tungod niini, makasampit na kita sa Dios pinaagi sa pag-ingon, amahan, amahan ko. Makighiusa ang maong espiritu sa atong espiritu aron pagpamatuod nga kita mga anak sa Dios ug kay mga anak man kita niya, madawat nato ang mga panalangin nga gitagana sa Dios ug madawat nato kini uban kang Kristo. Kay kun makig-ambit kita sa iyang pag-antos, makaambit usab kita sa iyang himaya. Usa ka manindot nga pagdasig dinhi kanato, nga kung atong ibutang ang atong pagtuo diha kang Kristo, ang balaang espiritu mo pamatuod sa atong espiritu nga kita mga anak sa Dios. Ug kung anak sa Dios, sama ni Kristo, manununod sa mga panalangin nga gitagana sa Dios, makasampit daw sa kita, amahan, amahan ko. Abba, Abba, Father. Ang balaang espiritu naghatag kanato og kasiguruhan nga ang Dios atong amahan. Ikalima, naghatag siyag mga gasa sa pagdasig. Roma, Kapitulo 12, versikulo 8. Kung may katakos kita sa pagdasig sa uban, buhaton nato kini. Ang muhatag, maghatag nga madagayaon. Madagayaon gayon, ang mangulo kinahanglan magkugi. Ang maghimog mga buhat sa kaluoy, kinahanglan magbuhat nga malipayon. Apan bisan kung may espirituhanon nga gasa ka man sa pagdasig wala, ang Dios magagamit sa tibuok nga lawas, nimo nga lawas sa pagdasig ug paglig-on sa matag usa ka bahin niini. Ilabi na diha sa iglesia. Ingon nga mga magtotoo, naangko nato ang balaang espiritu. Tungod niini kitang tanan makahimo sa pagdasig sa usag-usa. Matag-usa ka nato mahimo nga instrumento aron sa pagdasig sa matag-usa diha sa pagtuo. Sa katapusan, unsa man ang mahimo nga resulta sa dihang nadasig na kita sa balaang espiritu. Nalig-on kita diha sa Ginoo. Isa na nga makita nga resulta. Naduol kita pag-ayo sa Ginoo. Nadugtong kita sa usag-usa. Kung pananglit, wala ka ni diha kanimo. Then, pa'y nakita nga resulta sa kadasig sa balaang espiritu. Pwede nato ning trabahoon. Nadugtong kita sa usag-usa. Mao kini ang giingon sa buhat 9:31. Mao kini nahitabo sa mga apostoles taliwala sa mga kalisod nga ilahang nasinati. Nabatunan gayud nila ang kalinaw ug nalig-on. Sa nagkinabuhi sila nga mahadlokon sa Ginoo ug tinabangan sa Espiritu Santo. Igsoon magkinabuhi nga may kahadlok diha sa Ginoo. Unsay nahitabo sa iglesia? Midaghan ang mga sakop sa simbahan. Busa ayaw pagpapildi unsa man ang imong ginasinati nini nga kabutagon. Ayaw ka discourage sa mga sirkumstansya o mga kapakyasan. Si Jesucristo nabanhaw gikan sa kamatayon, gibayaw sa tuong kamot sa Dios Amahan. Gipadala niya ang balaang espiritu aron mag-uban kanimo sa walay katapusan.
pagmarasigon ug pag-ampo ng mga pulong diha sa Buhat Kapitulo 9 bersikulo 31. Mahitabo usab kanimo sa imong panimalay ug sa iglesia. Amen. Magiusa kita sa atong mga pag-ampo. Dalaygon nga Dios, ringidnon nga Amahan, salamat Ginoo sa gahom sa balaang espiritu ang iyang presensya nga imong gihatag, gibubo sa imong katawhan sa adlaw sa Pentecostes aron kami maggamhan alang sa imong buhat ug magkahiusa diha sa katuyuan, sa pag-ampo, sa gahom ug sa mga ministeryo, sa mga bubuhat nga naa sa tagsa sa kasimbahan, sa naglain-laing kasimbahanan sa tibuok Pilipinas, bisan pa diha sa konferensya, jurisdiksyon ug nasyonal. Ginoo, salamat nga ikaw nagaamping magalig-on gayod kanamo aron malayo kami sa katalagman ug disgrasya samtang padayon kami sa pagalagad kanimo. Salamat Amahan nga ikaw nagaduaw sa patag-usa kanamo, labi na ngadto sa mga ginsakupan sa United Church of Christ in the Philippines nga nagasubay niining iniusap pagsimba. Asa man sila nga dapit sa Davao City, sa Mindanao, sa Pilipinas, o kaha sa gawas sa nasod. Salamat Ginoo nga maabot ang imong gahom sa balaang espiritu nga magahikap, magaligon, magadihog, magapanalangin kanila o magaprotektar aron diha sa ilang mabuhat ug ministeryo ug sa mga baluhaton diha sa tagsa-tag sa kapanimalay ug malampuson sila ug malayo sa katalagman ug sakit ug Ginoo bisan sa kalisdanan ug kapait nga among gibati karon ug nasinati ikaw Ginoo magaligon gayod. Kami nagaampo Ginoo alang niya itong mga nagmaluyahon o nagasakit nga ikaw Ginoo magaduaw kanila labi na sa mga kaigsuonan nga mga kaubanang pastor o karon Ginoo bisan pa sa tagsa-tagsa ka mga sakop labi na ang mga tigulang na kayo nga nabilin sa balay. Salamat Ginoo nga imo silang duawon ug lig-onon ug kadtong naghigda ikaw Ginoo mag-aayo kanila in the name of Jesus. Lord, bisan pa kadtong mga seniors nga nahumana sa vaccination, dosage Ginoo, injection naging simana. Salamat Lord nga niining mga panahona samtang naghulat sa second dose. Lord, lig-una sila o hatagi sa protection gikan kanimo. Aron Ginoo nga maaptan ng second dose o maligon bagayod sila kanunay. Bisan pa Lord ang nagapadayon nga vaccination program sa nagalain-laing distrito o barangay. Panalangin ni Ginoo kini nga programa aron o Lord makatabang gini sumala Ginoo sa katuyuan niini ug sa kaepektibo sa mga injection Ginoo nga mga vaccine. Lord, salamat ikaw magapadayon sa pagpanalangin sa tanan o Dios nga mga programa sa nasod, panguluhan ni Presidente Duterte o sa local government units, labi na din sa Davao City under kang Mayor Inday Sara. Nalangini sila o sa tanan nilang mga kaubanan sa IETF officials, national cabinets o ang mga LGU officials nga magadumala Ginoo sa buluhaton sa pag-address niining nagkasaka nga mga kaso sa COVID labi na dire sa Davao City ug bisan pa sa ubang region ang mga doctors ug mga nurses nga atiman karon Ginoo sa hospitals ug sa mga centers panalangin lig-una Ginoo. Lord, we pray sa paspas nga kayuhan niadto Ginoo mga mild cases aron Lord makauli na sila og kadtong grabe gayod. Thank you Father nga dali silang matagad karon Ginoo sa hospitals. Panalangini ang mga tambal, panalangini ang mga pagkaon, panalangini Ginoo ang mga procedures nga agian nila aron dali Ginoo makabalik sila in the name of Jesus. Lord, salamat sa imong kaayo gayod. Kami nag-aampo Lord nga ikaw magapanalangin aron magapadayon ang ministeryo sa simbahan. Ikaw magapanalangin sa mga magbuhat
ug magatrabaho, magabiyahe, bisan pa nga mo decrease Ginoo ang mga paglihok ug panagtapok nga magapadayon ang activities sa ekonomiya aron Ginoo ang mga way trabaho ug ang mga naglisod kat-on gyapon ug makakabot sa mga gikinahanglan nila Ginoo sa ekonomikanhong suporta. Ginoo, salamat gayud sa tanan nga paghimuon nimo sa among mga kinabuhi. Padayon ng ministeryo sa tibok tuig sama sa imong pag-uban last year Ginoo. Among giampo ug gilawman ang imong pag-uban hangtod niining mga panahona sa tanang panahon nga ikaw magalig-on. Tanan among gihalad itugyan kanimo Ginoo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, ang luwas among Dios. Amen. Tungkol sa Diyos pagamputan. Tungkol sa Diyos pagamputan. Tungkol sa Diyos. Tungkol sa Diyos. Tungkol sa Diyos pagamputan. Second Chronicles 31:5. Sa diha nga nahibaluan na ang sugo, ang katawhan sa Israel mihatag og daghan sa ilang unang abot sa trigo, sa bino, sa lana, sa dugos, ug sa tanang abot sa uma. Ug nagdala sila sa ikapulo. Sa tanan nilang abot. Magampo. Lord God, daghang salamat ang mga nalangit nun sa tanang panalangin nga among nadawat o Dios. Panalangini ang matapos sa kanamo Ginoo nga sa kanunay ana agad ikaw mga supply sa adlaw-adlaw sa among gikinahanglan. Salamat Ginoo sa kanunay nimong kaluoy diri kanamo o Dios. Salamat o God. In Jesus name, amen. Alang sa mga pahibalo, atong kanunay nga mga pagpasalamat sa mga talentong gihalad sa Ginoo aron mahimong mapadayonon kining atong Metro Davao giniusang pagsimba. Atong kanunay nga pagpasalamat kang Erica Panotes ang ingon nga atong accompanist. Kang Reverend Wenzel D. Holde atong multimedia director ug ang atong magwawali karon nga Domingo. Ug sa mga pastors ug mga kasimbahanan nga andam kanunay sa pagtabang ug makanunayon nga nakigduyog kanato niining atong pagsimba. Atong padayong pagampo alang sa atong mga kaigsuonan nga anaa sa balatian sa lawas. Atong pagampo kang Kuya Alvin ug kang Pastor Michelle ug sa uban pa nga anaa tingali karon sa hospital or anaa sa ilang mga Pinoy-anan o anaa sa mga isolation or mga quarantine facilities. Atong padayon nga pagampo alang sa inyong kaayuhan. Ang Dios nga puno sa grasya ug gahom magaayo kaninyo
ug magasangkap kaninyo sa inyong mga panginahanglanon. Labaw pagani sa inyong gipangayo. Mandu'i kami, Jesus, sa gugma, ug imong maandaman. Sa langit nun nga mga kalanon, ug puloy ang hatagin. O bulahang manluluwas, kami imong gilugad. O bulahang manluluwas, kami imong alagad. Ikaw nagasaad sa pagdawat, bisan dautan kami. Ang imong kaluoy magaluwas, ug sa sala mugas. O bulahang manluluwas, kami imong gilugad. O bulahang manluluwas, kami imong alagad. Sa'yo pangitaon ang kaluoy, sundon kabubuton mo. Manluluwas namong ulusahon, sa gugma busga kami. O bulahang manluluwas, kami imong gilugad. O bulahang manluluwas, kami imong alagad. Ikaw gayud o Dios ang bahandi sa imong katawhan, naagi sa presensya o paglihok sa Balaang Espiritu. Mapati namo ang kaabundansya sa imong presensya ug paggahom. Aron Ginoo, kami makapadayon sa among mga buhat ug ministeryo ug pag-alagad. Salamat ikaw nagadawat sa among mga pagsimba ug pagpamalandong karon. Salamat Ginoo, ikaw nahimuot sa among mga pagday. Bisan pa sa tagsa-tagsa kapanimalay na nagsubay. Salamat Ginoo sa iyong kabutagon, ikaw nagaduaw, nagalig-on o nagapanalangin. Salamat Ginoo sa tanan nga imong gihimo sa among kinabuhi. Ginoo, gihalad namo ang tanan kanimo. Salamat Ginoo sa kabuhong, proteksyon o ang imong pag-uban. Igo na alang Ginoo sa among kinabuhi bisan pa ni ining panahon nga malisod. Ug karon ang Dios ka magbubuhat, manluluwas ug magsasangkap, diha kaniya uban kaniya ug alang kaniya matagabtaman sa katawhan, kahulugan, katuyuan, katagbawan sa kinabuhi karon hangtod sa walay katapusan. Ngalan sa Bahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.